Hi loves or ladies and boys. Welcome back again diri sa tuang YouTube channel og karon na ani na jud ang sumpay sa inyohang ginapaabot nga duslak magdinoslakay na sadta karon. Bitaw ladies and boys, ani ana ang part 5 sa confession nga room 201 or duslak. Hi bye og sa tanang mga naminaw karon. Belated kaayo nga happy Valentine's Day. Your ate Viang Yang is back. Pasensya jud kaayo kung karon pa ko nakasend sa sumpay sa akong sugilanan. Medyo na busy lang. Nagkinahinay na kog type ani kay basin mabughata. Nabitaw. So padayon na ta karon kung asa ta dapit na putol. Sumoto nga katong gabi una nga miadto na si Ray sa moa. Dugay jud kaayo ko nga migawas sa kwarto kay wa ko kasabot sa kong gibate. Wala ko kahibawo kung muunsa ko inig atubang namo. Wa ko kahibawo kung unsay akong iistorya niya. Ug wa pod ko kahibawo nganong naa ni siya. Nakabantay ko nga gipasod siya ni mama sa balay kay didto raman to siya sa gawas. Sigig panuktok akong mama sa kwarto ug moingon nga, "Be, di alagi kay bisita. Gawas sa diha." Taod-taod ana naghinay-hinay ko gawas. Wala ko mitanaw niya diretso kay di man ako kaya nga motanaw niya. Mura man kog mauwaw. Dayon gitawag niya ang ako ang ngalan. Hiyang. Minahinay kog lingkod sa sofa nga atbang niya ug ako asyang gitanaw. Nagtagbo amo ang mga mata ug sakalit lang nga murag na ay mipitik. Mipitik man na ang ako ang dughan. Pero natural kay mo pitik jud kay buhi pagod ko. Niingon lang ko og, "Hi sir." May smile ko bisag gikulbaan kayo ko. Tubag siya, "Kumusta?" Mao nay iyahang unang gipangutanan ako. Nitubag pud ko nga, "Aw, okay raman gihapon. Ikaw sir, kumusta naman?" Tubag siya nga, "Okay na ko. Kay naa na ka." Ako siyang gitanaw. Grabe iyahang tutok nako nga mura kog mahilis sa iyahang tinanawan. Unsa may iyahang buot pasabot. Motong midoko ko. Wala na ko mitanaw niya kay di na ko kayang makigharong og tanaw niya. Nag-smile lang ko dayon pa as if nga wala ko kadungog sa iyahang tubag. Mangutana ko nga, "So, how's married life?" Saway pagduha-duha nako nga pangutana niya. The last time nga nagkita mi kay kaslunon siya ato. So it means karon nga nagkita mig balik. I'm sure nga kasal na jud siya. Basin ganig bag-o lang nanganak iyang wife or basin mga nakay pa. Dayon mitutok na pud siya nako. Nangutana siya, "Nganong imuha kong gibiyaan?" Nasyak man ko sa iyahang pangutana oy. Wala ko kasagang. Unsa daw? Gibiyaan. Wadain ko katingo. Naglipog ko. Nangutana pa siya usab nga, "Nganong wa ka magsulti nga moadto kag layong lugar? Nganong namiya man kag galit?" Grabe na jud kaayo iyahang pangutana pa. Nakulbaan ko nga naglipog. Sumiginhawa kog lalom before na ako siya gitupag. "Nganong nibiya ko?" "Nibiya ko para mo palayo nimo. Nibiya ko para makalimot nimo. Ug nibiya ko kay kahibaw ko nga motoy sakto og angayng buhaton." Ug sakalit lang nga gikabot niya ang ako ang kamot og gigunitan og kugot. Naglibog na jud ko niya. Wala ko makasabot kung unsa jud iyahang tuyo nako. Minyo na biya siya ug unsa pa man di ay iyahang gusto. Don't tell me nga wa pa siya ka move on sa akong kalami.
Bitaw. Ug miingon siya, "Yang, I'm sorry." Ako siyang gitutukan, mura man siya kahilakon. Dayon ako siyang giingnan nga, nganong nangayo man kag sorry. Okay naman gud ko. Okay na to sa una. Kalimtan na lang to nato. Kung mo na imuhang gikabalakan nga base na ako'y kalagot nimo, don't worry. Wala ko masuko nimo. Dayon mitubag si Ray nga, I love you, Yang. Mura kog natuk-an pagkadungog sa iyang gisulti. Unsa? I love you, Yang. Hala oy. I love you to, sir. Mo na siya ang nasa kong nahuna. Grabe na bitaw ng buto-buto sa kong heart. Ug akong gibawi ako ang kamot nga mura kog namugnaw. Wala ako kasabot sa kong bation ug after makadungog siya hanggingon. Ug ingon si Ray, Yang, please, tarungon nato ni. Nakabarog jud kog ahat siya hanggingon ako. Tarungon? Unsa may among tarungon? Nakulbaan man hinuon ko nga naglibog ko nga nakulbaan ko nga nasya ko. Mixed emotions na jud ako ang na-feel ato. Lami kayo ihilak nga ikatawa nga ambot kay di jud masabtan. Naunsa man ni siya. Sir, okay ra ka? Sa akong kasyak maoranay ako ang naingon. Ug mikalit na siya duol nako ug miluhod sa ako ang atubangan. Hoy Diyos ko dyan. Perte na noon akong kulbaa kay basin makit-an mi ni mama nga ing ato amo ang eksena niya. Luhod-luhod while gunit-gunit sa kamot. Parang nasa movie lang. Ug ako siyang giingnan na, nganon sa ka sir oy. Nganong niluhod man ka diha. Barog intawon. Naunsa man ko oy. Sa moto nga ako siyang gibitad og nibarog man gani siya. Pero mikalit siya gakos na ko. Gigakos ko niyag hugot nga mura kog masuffocate. Hala na yapag na ni. Ninduta man di ay jud sa feelings nga kakson og balik ni Ray. Gimingaw kayo ko aning mga buktuna. Gimingaw ko aning gakusa. Nga gihilakan tawo nako og pila ka buwan. Dayon nadala ko sa kainit siyahang mga gakos. Ug ako po siyang ngagihag. Gisuksok nako ako ang nawong siyang dughan. Ug gifeel jud nako ang kainit siyang lawas. Confirm. Naa patay feelings. I'm sorry, Yang. Please. Balik na nako. Please lang. Mao na iyahang gihagawhaw sa akong dalunggan. Ug sa kalit lang nakahinumdom ko nga minyo na si Ray. Ako siyang giingnan na nga no, dili. Ug ako asyang gituod. Dayon milingkod ko ug wa nako mitanaw niya. Timing pod nga migawas si mama gikan sa kwarto nga nagbitbit siyang phone. May gani wa mi maabti nga nagginaksanay. Malabay siguro kog TV ni mama. O yun akong mama, nga be, palihog sa jud ko og register sa akong load. Gaylom-hilom ra ko while gikuha ang cellphone ni mama pero grabe na nakong kulba ato. Ug mikalit bitaw na siya istorya ni mama nga, ate, okay ra ba nimo nga mangulitaw ako si mga anak? Nisiga jod akong mata sa iyahang gisulti. Mitubag akong mama nga, wa man ay problema na ako na. Kung sige kasabutan ninyong duha, kamo na'y mag-iko. Basta tinarong lang. Daghan pa kay ito siyang giingon ni mama. Ang ako kay naara sa kilid nga wala nakalihok. Lami kayo sa bunutan si Ray. Wala siya kuyape sa iyang gisulti. Mangulitawo. Hala no, nakalimot man siguro siya nga minyo na siya. Dayon misulod na si mama og balik siyang kwarto. Ako adi siyang giatubang dayon kay murag ni bukal man ako ang dugo. Ug ako siyang giingnan,
Nga sir, okay ra ka? Okay ra ka si muhang mga gispang sulti sa kong mama. Sir please, wa na tay panahon anang duwa-duwa oy. Dili na ni same before. Di na ni pwede nga i-joke-joke lang. Itubag si Ray nga, kanus aday na himong joke ang mahigog mata. Nisakit jud akong ulo. Nayabag naman ni si Ray oy. Then ako siyang giingnan, nga sir, minyo naman intawon ka. Nakalimot ka na? Nitaas na jud akong tingog kay nagilagot na ko niya. Nitubag siya nga, kinsa man po'y nag-ingon nimo, nga minyo na ko. Wala ko katingog siya hang giingon. Dayon na, gigunitan niya ako ang nawong o gikisan ko niya galit. Wala na ko kalihok. Nakalimot ko kadali sa kalibutan og may bawos ko sa iyahang mga kiss. Grabe nga kalami jud sa paminaw. Taod-taod po to amo ang kissing sindo. Nauwaw ko kay arang tsula na ko niya. Taniingon si Ray nga, kinsay nag-ingon nimo nga minyo na ko. Kaya ako ang kasuhan. Ni-smile siya while nagsultian. Nitubag ko nga, di ba gikasal na ka? So pasabot ana, minyo na ka. Ayaw ragod pa buang-buang dihapi. Tubag siya nga, kanus aman pod ko gikasal. Wala ligi ko kay bawana. Nitubag ko nga, sir please, wabi ako nag-joke-joke. Then miseryoso naggalit iyahang nawong og miingon niya, labaw na ko, wala ako mag-joke-joke. Wala man lahos akong kasal, kay gibiyaan man ko sa kong bride. Ipakatogra ko niya sa hotel, unya pagmata na ko, wala naman siya. Sige kog tawag niya, pero wa na niya gitubag ako ang mga tawag or text. Giblock pa ko niya. Unya wala ko kasabot, nga ni anam-anaman na og tulo akong luha sa iyang gisulti. Nipadayon pag-istorya si Ray nga, ako siyang giadto sa lahang balay. Pero uwahin ako. Nakalarga na daw siya, ingon niyang mama. Sakit, kayo to para nako, kay nawala lang siya galit. Namiya siya galit nga wa man nang siya nagsulti nako anak. Pila ka buwan ko nga naghuwat niya, nga naghandom og naglaom. Nga basin mo tawag ra siya balik na ko. Pero wa niya buhata og hantod sa naabtan og tuig og may dagan pag pila ka buwan. Nagantos ko sa kamingaw og kasakit. Paman ko kay pao og asa na ko siya pangitaon. Nako'y trabaho og di nako na pwede nga biyaan. Pero naghuwat gihapon ko, kay kahibaw ko nga moabot ang adlaw nga mobalik ra siya. Nakahilak jud ko ana while nagistorya si Ray. Deni sumpay pa jud siya ingon nga until one day naihapit magpatay silang lugar. Pag maulig ito nga na-respond me. Kung wa pa da itong nagtinigbasay sila ha, dili ko makahibaw nga nakauli na day siya. Gapasalamat jud gihapon ko sa nag-away ato kay kung di tungod nila, di man ko makahibaw nga naa na siya. Di man ko makahibaw nga nakauli na day siya sa ila. Sumotong nakita na ko siya. Dali-dali pa siya gisod sila ha. Nahadlok tali kay sadan man. Nagsige na tulo akong luha o ako siyang gisumbag. O ako siyang gingnan na nga hilom. Mitubag si Ray nga I love you yang. I love you bayang-yang. O gigakos jud ko niya gugot. Pag niingon pa siya nga, ayaw sige gihilak diha. Abi pa lang giaway ka na ko. I hate you. Mao na ako ang tubag niya. Tubag din sa Ray nga, ngano man, nganong nasuko man ka na ko. Ikaw na gani ang ngamiya, ikaw pa'y masuko. Nitubag ko nga, saba diha.
naglagot ko ni mo, Ray. Naglagot sud ko nimo. Tubag siya nga, nganong laging naglagot ka na ako. Nitubag ko nga, ayaw ragod pag joke diha be. Tubag akong tarong ba? Nakasal ba jud ka? Itubag si Ray nga, wala lagi malahos, kay nibiya ako ang bride. Karon kay nibalik naman, malahos na jud ni. Nitubag ko nga, ahak man ko naglagot ko nimo. Gisapot na jud ko niya ato, kay di siya magtarong og tubag. Nikatawaran na siya, o gikisan na pud ko niya, og ningon siya nga, ikaw ako ang love yang. So dapat lang nga ikaw akong minyuan og pakaslan. Pero gibiyaan man ko nimo. Pero karon dili na ko mosugot nga mobiya na pud ka. Ako ana ka sa mosugot kag sa dili. Nagilak jud ko ana. Di na ko ma-explain ang kalipay nga akong gibati human makahibaw sa tinuod. Misulti siya about atong iyang ex. Tinuod nga nagplano silang magpakasal. Kay mo daw ang gusto sa ginikanan sa babae. Nga ipakasal na lagi ang ilahang anak nga to ni Ray. Pero sa katapusan nga mga adlaw silang gugma. Wala madayon ang kaminyuon tungod kay pareha silang duha nga mi-give up sa usag-usa. Si Ray wa na jud daw siya'y plano pa nga lahuson ilang kasal. Tungod kay naa siya'y laing gihigugma. Og ako daw to. Katong adlaw nga miadto siya sa mua, aron sultian ko nga kaslonon siya. Wa na jud daw siya'y plano jud ato nga pakaslan iyang uyab. Kay na-realize niya nga mas dako na iyang gugma nako og mas love nako niya. Pila ka days siya nga nawala ato para huna-hunaon daw og tarong. Then after that, nakikita siya og balik nako. Kadtong before ko milarga, mao na unta dayto ang panahon para musulti daw siya sa tinuod niyang gibati dari nako. Mag-propose daw unta siya ato nga time. Nga inig ka morning, ma-surprise daw ko sa iyang isulti nako. Pero siya man daw ang na-surprise. Kay wala naman ko. Napuno pa gani siya kinamarasan ato siyang uyab. Tungod dayto kay di kadawat ang babae nga nabaslan siya siyang gibuhat. Nakaibawo ang iyang uyab ato about namo o grabe niyang sukua kay nag-cheat daw pod si Ray niya. Pero di man ito mahitabo kung wa pod siya mag-cheat og una ni Ray. Miangkon daw si Ray ato nga lain na iyahang gihigugma og ako daw to. Miangkon man siya nga napod siya sayo pero tawa ra pod siya. Sa moto nga giingnan ko ni Ray nga, sala ba di ay ang mahigugman nimo? Dayon gikisan niya ako ang kamot o gigakos ko niya hugot. Gasige gihapon nagtulo akong luha o giingnan ko ni Ray nga, I love you yang. I love you so much. Kalami sa paminaw nga madungog na nga mga pulong gikan siyang baba. Nihumok akong kasing-kasing ug mura ko giduyan-duyan sa panganod. Ako pa siyang gisultian sa tinuod na akong gibati atong mga panahona. Nakatawa pa siya pag-ingon nako nga halos 6 months ko nga nagmaoy sa didto nako sa layo. Nga dugay lagi ko naka-move on niya. Nga abi na ako gikasal na jud siya. Sayon naman unta ang pag-ingon nga nahigugma ta sa usa ka tawo. Pero nganong lisod man litukon. Naglayas-layas pa ko. Niadto pa kog layong lugar para mulikay niya. Arang maoy pa nako nya ang ending di ay way kasal nga nahitabo. Amaw jud ni si Ray. Kaming duha parihas may nga mga amaw. Bitaw. Sa moto nga nagkauyab mi niya og maayo na kaayo ang dagan sa moang relasyon. Gidala na ko niya sila ha o gipilaila siyang pamilya. Nakaana jud ko atong panahona nga nindot na kaayo akong love life. Ka-perfect boy. Dayon nagkaistoryahan na miss akong best friend. Ingon siya nga, day, makahigop na jud ta og init nga sabaw ani. Then perte niyang katawa. Then perting katawa sa akong best friend while gisungog ko niya.
Sige pa siya ingon nako nga dapat magpaanak na daw ko ni Ray kay excited na siya nga magninang. Nitubag ko nga paghilom diha day. Di pa ko ready nga magbantay og bata. Tubag dayon siya nga, hoy buing, panganak na. Ayaw huwata nga sa lain pa na siya makanak. Saba ka siya sa phone, supportive na jud siya sa muang duha ni Ray. Dinay isa kahigayon ato nga gidala na pud ko ni Ray sila ha, kay birthday man to siyang papa. Wa pa jud ko nakauli ato sa mua kay nakainom na si Ray ug di pud ko gusto nga mobiyahe may nga nakainom siya. Wala man pud siya duty ato inig kabuntag. Gipasagdan lang nako nga moinom siya kay naara man pud may silahang balay. Didto lang ko sa sulod siyang kwarto. Gikan ko nag half bath ug mihigda nako kay gibati nako katulgon. Dayon nakatulog jud ko kadugayan. Pero nakamata na lang ko kay naanay ni tapad nako unya migakos. Nakamata dayon ko unya pagtan-aw nako siya di ay. Nangutan ako niya kung nahuman na ba sila ginom. Mitubag siya nga wala pa. Pero wala na kuminom. Ako na silang gibiyaan kay gimingaw na kunimuhan. Tubag ko nga sabaw tog na diha. Mura magnipiyong-piyong na naimuhang mata. Katulog na kay hubog na ka. Tubag siya nga waman ko mahubog. Nakainom lang. Sige na siya kiss sa kong liog. Giloka kaayo lagi. Huwag ako siyang giingnan. Pagpuyo di hari. Katog na. Diniingon siya nga. Humuta man sa kong hanay. Huwag gyapon siya miundang o kiss na ko. Kanya sige na po siya hikap-hikap sa kong paa. Kahibawo na jud ko o asa na pud ni padong. Huwag ako siyang giingnan nga pagpuyo ha. Tubag siya nga di day pwadehan. Tubag ko nga pagpuyo diha oy. Di ata sod sa inyo ha. Unya mag-ingana ta. Mitubag siya nga nganom di ay og di ata sa mong balay. Di amo pud ta sod sa kong kwarto. Unsa may naaanahan. Dayon ako ana siyang gitud kay sige na jud siya panguot. Gigilokan na kayo ko sa iyang gibuhat. Dayon ni barog jud siya kay gi-off ang suga ug may balik og tapad nako. Unya sige hikap-hikap. Then miingon siya nga kana okay na. Di na ta maklaro bisan butike, di na ta nila makitanhan. Nagkatawa pa ang amaw nga nagsultian na. Unya, mao lagi to. Nga gipagilukan ako niya pagayo. Og nagbuhat jud mig milagro didto sod sa iyang kwarto. Katulo pa jud ko nga gipayaw ni Ray sa langit. Grabing lamian na lang jud sa paminaw nga ibayaw ta. Pagkaugmaan na dugay ko nakamata kay nabilar jud ko sa muang gibuhat ni Ray. Mga 7:30 na ko ni bangon. Nasundan pa manggod to pagbayaw niya nako sa langit. Mga kadlawon. Unya, nakaduhaan na po. Nakamata na lang ko nga medyo saba na sa gawas. Ako na lang isa di ay sa kwarto ug wala na si Ray. Asa kaha siya. Nakinahinay kog bangon ug misulod sa CR para manghilamos. Nara may CR sod siyang kwarto, so di na kinahanglan nga mogawas pa ko para adto mag-CR silang kusina dapat. Dako biya ilahang balay. Unya duhara sila ka magsuon, ug siya na lang ang anak nga naa sila ha. Kay ang mga magawang niya nga laki minyo naman, ug naa naman sila ay kaugalingong balay. Kanang balay nga gipuy-an sa ginikanan niya, kay kang Ray jud di ay na nga balay. Siya ang nagpundar ana, maunang naa jud siya diha. Akong gitarong akong itsura before kumigawas sa kwarto. Nadungog na ko nga naay nagsigig istorya dapit sa kusina, so mihinay-hinay ko adto. Ang una na ko nakit-an kay si Ray. Naglingkod siya while naggunit og tasa. Ang iyang isa kamot na siya kay istorya, pero wala na ko makit-an kung kinsa.
Murag nadungog lang nako nga naay tingog sa babayi nga murag naghilak. Babayi iyang istorya. Kinsa man ning iyang bisita sayo sa buntag. Na-curious ko sumipadayon kog so dito sa kusina. Nakurat pa si Ray pagkakita nako. Pero mas nakurat jud ko sa ko nakita.